Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Ubra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, hining akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga Samson, hingkod ang pangidaron. Single og itago na sa ang akong address diha sa Pilipinas. Kay niya man ko karon sa Japan magtrabaho. Og pirmi ko maminaw sa online, sa live streaming ninyo sa inyong programa. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa rolat kung wa pa ma-develop nga yuta diha sa Pilipinas nga ako napalit. Samtang ni ako diri sa gawas. Aron ninyong hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Mo palit kag rawlat sa Pinas? Odang, kay ngano man di ay? May plano pa rin kang mapuyo dito. Kay ngano man di ay? Di ba? Nagsabot na mangut nga din ni nalang tas Japan. Nya kung gusto ta nga mauli sa ato sa Pilipinas, what ay kaulian? Oh, ikaw good? Basta kay ako. Wala ko'y plano nga mapuyo kog Pilipinas. Kaya wa naman ang ako maginikanan. Bakasyon na lang ka siguro. Pero pwede ramang gud ta mo check-in og mga hotels ko dito kung gusto ta mong bakasyon. Sige lang, God. Bisan kung gusto nato nga dinhi na ta sa Japan mo stay, gana nagyapon ko nga doon na tayo property sa Pilipinas. Ikaw, bahala ka. Nya, unsa man ka sure na kaan ang rolat nga imong paliton? Sure na. Patukuran ko nagkuan. Bye. Nya, gusto na ko nga maimpas na na to. Nya, kisa may imong gipalitan na. Agent sa usa ka real estate. Nya, sigurado ka anak nga agent? Ako mang gi-review ang iyang FB account. Legit man. Na siya mga post nga nahalinan siya. O legit man siya nga agent sa usa ka real estate. Kuyog man ganyan siya site viewing. Ikaw, good. Basta kay amping ka ng ingon anak ha. Lisura anang mapalit ka property nga nakaslayo eh. Di ba lalim pangitaw ng kwarta, Samson? Magminyo na di ay ka, Samson. Kay palit naman kagyuta. Dili pa maoy. Unya na ko magminyo kung maimpas na nako. Ay, kadugay pa di ay ana. Ay dali ra kay na maoy. Kilaragoy pagdagan sa panahon, sa tuig. Aw, hinuon. Ano niya asa man nang gipalit imong yuta? Asa dapita? Dira ba doon sa ato? Medyo layo-layo gid sa ato ama. Kay himuon man niya ng subdivision ma. Mga rulats pa lang na ang ilang gipamaligya. O kung magkabayad na ko bisan katunga ini, pwede na kuno nako nga tukuran og bahay. Ay, dili na di ay madugay. Magminyo ka na gyud di ay Samson no. Abi ba yan na mo sa una og bayote ka? Nakauyab gyud di ay kadas Japan. Mama oy. Bayuti ba oy? Ingon nila. Pero sobra ka lang din kaparay ko nako sa una. Mao nang pirmi kang magmanya nako. Ang gaanda yun kanila og bayote. Magminyo taon ko maoy. Mura man gani kog naminyo na gani diri sa Japan kay nag-ipon naman mi ni Dang. Oh, unsyanan ba di ay? Oh, nahala. Pagbuhat na mo akong apo. Mama oy. Unya na nang apo-apo diha ma oy.
Unya na lang na, kung maimpas ko na kining yuta nga akong gidata-datahan. Nga naman ka. Nagsige man kagpanag-to diha nga nag-cellphone. May dadawat kong message. Nga kana di ko nung opisina sa gipalitan ako og rulat. Last year pa man din nga grade sa NBI. Unsa? O sige rin sa NBI. Recorded by X Thunder Gaming. Huwag ko makasabot sa kong gibati dihang dunay nag-message na ko nga ang rulat ko no nga akong napalit sa miaging tuig pa nga grade sa NBI. Ug tungod kay wa man ko makasabot sa mao message, gitawgan ko dayon ang akong agent. Ug unya, Dili taon na tinuod sir, oy. Existing paghihapon ning among opisina sa real estate. Dili tinuod nga grade eh. namanggoy nag-chat na ako, sir. Ayaw jug tuwa na sir. Maka-issue ka ako nimong official receipt kung wa ko may opisina. Unsa may address anang inyong opisina, sir? Ha? Ingon man contact number kay manawag ko. Okay sir. Ako lang unyang i-chat nimo aron na magkaroon yun nimo. Okay, sir. Magpaabot ko. Sige sir. Ayaw ka pala ka sir. Safe lagi na yung transaction nimo na ako. Dili na ko itaya ang akong pangan kung scam pa ni. Panahot na sa kakopidensya na mong real estate, sir. Nagtaag manggunti ka sa akong post nga nakahalin ko ni mo rollat, di ba? Mao nakatultol na siya og message nimo. Maayo lang ta, sir. Makalaom ka, sir. Maglaom gid ko, sir. Sige, sir. Thank you. Salamat kayo. Bye. Anya, nasa may sulti? Mo insist man gid siya nga existing pagid kuno ang ilang opisina. Maong lagi na kuyawan ang mapalit kag property nga wa ka dito sa Pinas, uy. Ay, Pila na gud ka buwan ang imong napadaan na. Dako-dako na, di ba? Dako na kag na data? sa miaging tuig pa. Na, tiaw mo na. Pero hinauton ta nga okay ra ni nga real estate. Kay ikiha ko gitong agent kung namakaklang siya nako. Kana, kung maikiha ka pa unya. Unyag mo sibat na. Dang. Unsa? Oy, Diyos mio. Maulagi ma. Goal kaayo ko. Asa man ko di ng lugar ang yutaa, oy. Kaya mo nga doong papa nimo. Ay na mo paghago ni Papa ma. Kay mo coordinate ako ini sa ilang opisina. Kaya naa ka man ko diyas gawas dong. Maayo man may kani aman mi dire. Sige lang ma. Ingnon talaw niya mus Papa. Kung dili na ginako mahimo og follow up dire. Okay ma? Unsa may address anang ilang opisina dire? Kay mo adto ba ya mi usahay ni papa nimo sa lungsod kung magpalit mi sa among maintenance o magkuha sa imong ipadana mo. Hapiton lang gud namo ni papa nimo, God. Bigay may kopya sa imong resibo. Pero ma, Unsa bay address ana o telephone number kay among tawagan. walay problema ron ma. Kay hangtod karon, wa pa lagi ko reply sa kong agent kung unsay address ug telephone number sa ilang opisina. Unsa? Yak siya na ko kabalaka ini. Kay hangtod din akong pagsuwat karon. Wa pa gid mohatag og contact number ug address sa ilang opisina ang usa ka real estate agent nga akong gipa-transact bahin sa Rolat nga akong napalit diha sa Pilipinas. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Matod sa nag-message nako nga last year pa kuno nga grade sa NBI ang opisina sa real estate nga akong gipalitan sa Rolat. Unsa may buti pasabot ni ini? Napabaka ni ang ilang opisina karon? Ikaduhang pangutana. Gisalig ko sa usa ka real estate agent ang pagkuha sa akong rulat diha sa Pilipinas. Aduna sab siya mga resibo nga gipada sa akong pagbayad. Kung namakakni nako nga ahinti, pwede ba nako siyang ikiha? Unsa man nga kaso ang akong i-file? Ikatulong pangutana. Nangayo nako sa agent sa address sa ilang opisina ug contact number. Apan, wa pa gid siya mohatag hangtod karon.
Ilad na gid ka kini. Unsa may akong buhaton nga niapar ba ko sa Japan. Ikaupat og katapusan. Gusto na lang unta nako nga magpa-refund na lang ko sa akong nabayad sa agent ug dili na ko mopadayon sa pagkuha sa roulette. Pwede pa ba ni? Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Samson. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Ato ang mga medical nga mga pangutana ipadagi hapon na kay naagyod si Dr. Rene Obra ko ang partner. Legit nga medical doctor sama na ko legit nga abogada muhatag og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana. Kinsa nang naay mga problema din ha, maski unsa pa man ganin ang punto ha, palihog padala, no, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? O kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw hinaut unta nga sa matag adlaw maminaw mo sa ato ang programa, whether live sa ato ang mga radyo Luzon, Visayas ug Mindanao, kumusta man mo or sa ato ang YouTube channel or sa DYHPRMN Cebu na amoy makuha nga inspirasyon, pagtulunan, kadasig no sa ato ang kinabuhi kay ang ato ang life di money without any problem or challenges maski unsay ato ang buhaton na agyud na. Di man na pwede. Attorney Elaine, Dr. Obra na ay mga problema kitang tanan ay mo ka kaguol kay ingon ana man gyud na ang kinabuhi, ha? Muna, dasig lang gyud ta all the time. Okay? Letter sender na to karong adlaw atong taguon sa pangalan nga si Samson. Gipadani niya ang iyang suwat sa kiniyang akong suliran official writers page. By the way, thank you kaayo sa tanan nga mo like ug ni follow nako sa Elaine Tantengco Bathan on Facebook. Guys, please continue to like and follow me para magkita-kita punta dili ratingog ang inyong madungog na namoy nga no. Unya ako magkita-kita ta sa mall baron or asa. Duula lang ko na nga avid listener niya magpicture ta okay ra gyud kaayos nga tanan. I would be very happy to accommodate and greet all of you. No? So si Samson mo ni iyahang mga sa base sa iyahang suwat ug sa drama ganina naa na siya sa Japan. Pero Pilipino ni siya nya masigi ni siyang paminaw. Yehey! Live stream sa ato ang programa. Thank you Samson for always listening to our program, no? Naa ni siya rolat nga gipalit diri sa Pilipinas. Samtang katong naa pa siya o kasamtang naa siya din ha sa Japan or nas gawas. I think mao ni nagka-problema ang kaning iyahang yuta, no? Kay murang way klaro ang katong real estate agent nga ilahang gipalitan niya di na ra ba makontak. Unang pangutana, matud sa nag-message kuno niya nga last year pa kuno nga gi-raid sa NBI ang opisina sa real estate nga iyahang gipalitan sa rollat. Unsa may buot pasabot ini napabaka ni ilang opisina. I think, and I'm sorry to say, dako kayo og chance nga wala na ning opisina ha kay na raid naman kaha ni. Duda nako, and I'm sorry to say this Samson, basin ilad to. And tungod kay nangilad siya, naaray siguro yung mga nireklamo nga biktima katong mga nipalit pod siguro gyuta sama nimo nga nakabaton og kaisog outside sa kalagot gikiha gireklamo gi-raid sa NBI. Pero i-check no kay basin reklamo lang to pero legit day pud ning opisina pero wa na siya didto sa address nga ilang gihatag nimo posibleng wala na. Kaya nga nung i-raid man, di ba? Hilang. Kaduhang pangutana, gisalig ko sa usa ka real estate agent ang pagkuha sa akong rollat dinhis Pilipinas. Aduna sad siya mga resibo nga gipadala sa iyahang pagbayad. Kung namakak ni nako ang ahente, pwede ra ba nako siyang ikiha unsa man sad nga kaso yang gifile imong padang ma-file pwede to kay estafa or fraud. Estafa mao gyud na ang kasong ipasaka nato sa taong mangilad nato. Dili mangilad gugma ha kay dili na estafa. Mangilad nato sa atong mga transaksyon diin sa ilahang pagpasalig no nimo nisalig ka og ning bayad ka ning pagawas kag kwarta no ngadto niya kana pangilad gyud na. So posible nga mauna kung naghimo-himo siya agresibo pod basin sad maka-file pod tag falsification of commercial or private documents kung dili to tinuod dihang mga resibo. Og kung konsabo man gani siya pwede pod nato na i-check no kay kung lapas sila lima pwede syndicated estafa sindikato no kay daghan silang gihimong biktima no dapat more than 3 pod mong na biktima niya then
ka na pwede na mas dako na nga silot kung makonbikto sila. Di po na available, madakpan sila, di sila kapiyansa. Ikatulong pangutan na nangayon ako sa agent sa address sa ilang opisina o contact number. Wa gyud mo tubag hangtod ron. Ilad na bagyod ka ni unsa may akong buhaton nga niya pa man ko sa Japan. Duda na ko sad. Kay nganon di naman katubagon sa agent, no? I think kinahanglan ka makisuryag abogado unya kung naapa ka diha sa Japan, mag-execute kag special power of attorney, no, para na kay mahimong representative dire para kung naatay mga pangayuon baron, no, nga mga dokumento sa HLURB, sa DSUD nga opisina para mag-check tas lisensya aning developer or sa kaning mga real estate nga mga organizations, no, kabahin atong imong ahente makakuha tag mga dokumento para matrace ni nato sila ug masuta nato ug maklaro nato kung legit pa ba ni ibalhin lag opisina or nailad na gyud ka. Ikaupat, ug katapusang pangutana, gusto na lang unta na kung magpa-refund na lang ko sa ako ang nabayad sa agent ug di na kumuda yun ug kuha sa rollat. Pwede pa ba ni? Unsa may akong buhaton? Okay. Klaruhon na to. Kung ang ahente, no, in good faith pud na nga namaligya og yuta unya nailad ra sad siyag apil bas hindi nimo na makiha ug makuha sa agent. Pero kung ma-prove na to, no, nga ilad gyud na sa kumpanya ug kung sabo ang agent kay kahibaw siyang ilad na makiha na nimo silang duha ug makapangayo sa gyud ka og refund apart from the fact nga naa sila'y tulubagon ngadto sa balaod. Okay? Ug ang pwede ka modulog abogado kumpletuhan na imong mga dokumento. Muna daghan kaayo nun among gidaghang maminaw na to nga naas gawas. Daghan kaayong na biktima na gyud aning mga fraudulent, mga mangingilad, mga mamaligyag yuta. Ngano kay pangandoy manggod ni sa mga nanrabahos gawas ba sa atong mga kaigsuunang OFW nga makabalay no nga naay yuta nga mailaha mapundar kay aron pagbalik nila na sila kapuy-an na baron sila paabangan nga negosyo nga dili sila tanto intang mabuktot og trabaho din has gawas, no? Ang ako alang hangyo sa mga naminaw natong kaigsuunan nga naa sa gawas or naamang gid diri sa Pilipinas nga interesado mo palit, una ayaw mo og mag-offer gani nag mga barato kaayo. Be more skeptical, no? Nga mas dapat ka mas stricto, no, nga mas scrutinize nato og maayo. Una, ang ilahang lisensya. Pangutana og naa ba sila'y license to sell or license to develop. Kinsa may mo issue ana ang DSUD, no, kanang HLURB kay dili man gud ta basta-basta maka-develop og yuta. Or kung individual ang nagtag-iyas yuta, so taa kung siya ba gyud tag-iya aning yuta, i-check sa Register of Deeds wa ba ni naprinda. Or kung representative ra ni siya na abay ka ng special power of attorney sakto ba, susihan ninyog maayo, no? Kay ang kaning pagpalit og yuta di man gud ni tiaw-tiaw nga kantidad, tiniguman og hinaguan man gud ninyo. So muna careful mo, magkita ba mo og real estate agent, pangayo og ID, susiha usa, tan-awa na ana ba siya mga nabaligyaan ya kailan ninyo pangutan-ag okay ba kanang mga ingon ana, no? So be very very careful. Wa ko nag-ingon nga kung barato ang yuta dili pwede or questionable. What I'm saying is we should be extra careful kay vulnerable ka itanya hinaguan in taon na, ha? Mga sukintig paminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.